Mialma si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte sa matud pa People's Initiative Movement nga gingong gipangunahan sa usa ka party list representative sa Davao City. Kinihuman gipapirma daw ang mga residente sa Barangay 76-A sa Davao City og petisyon kalabot niini. Ani report ni John D. Esteban. Kining mga residente sa Barangay 76A sa Davao City nga nahinabi sa GMA Regional TV, mingon nga daw dunay gipapirma kanila alang kuno sa ayuda apan wala daw gipasabot para asa ang ayuda. Gipangutanan ako para sa unsa ni ana man ang nagpapirma na kani ayuda ni sa gobyerno gikanig Manila nya ang gisugo daw ana ang PBA. Ang ilahang papirma ma'am isulat imuhang pangalan ug ang present number. Man pirmahan nimo. Asa man mo gipapirma ato, gibalay-balay mo o gitapok mo? O gibalay-balay gid ni. Giinang ko ni purok, putong ni ato sa adto ka sa balay. Kay na dito naay kay diri ba daw ko ni butar ingon ko oo dugay na pila ka years na siya. Adto ka dito kay na kay pilapan dito na kay pirmahan. Para asa daw? Ayuda daw to sa gobyerno. Ikaw pud nay. Oo. Ganahan mi sa balay, ganahan gyud mi sa balay. Pirma pug kapod. Pirma pud mi kay ayuda man pud daw na. Kay ayuda lagi. Nakaabot na kini kang Barangay 76A Kapitan Robert Olan-Olan butang nga iyang gikapungot. Kinilang gihimo karon nga massive nga signatures na pag-present number, signature sa mga tao, pangalan, full name, unya ilang gipaluko ang mga tao nga kuno tupad ni IX kining financial assistance. So di ba panluko man sa mga tao? Don't tell me matagaan na. Kini daw ang papel nga gipapirma sa mga residente. Ang nagpasiugda daw niini mao ang PBA party list nga gipangunahan ni Representative Margarita Migs Nograles. Usa di ay kini ka petisyon aron amyendahan ang Article 17 Section 1 sa 1987 Constitution pinaagi sa usa ka People's Initiative Movement. Anong ipagi man nato og hatagaan nato og ini assistance. Mayroon taong gipasabot pod sa mga tao nga kini charter change ni. Wala man gitabunan nilang letterhead. Tapos karon papirmahon. Unya tagaag stab. Kini kuno nga claim stab ang gipanghatag sa mga nakapirma na. Ay isa akong gipadakop karon gikan sa Bilosa. Gipablatter na ako dito karon. Gidrag pa nila akong pangalan nga ako kuno yung nagsugo sila. Pero come on, naabot diri sa opisina PBA gyapon ang nagsugo sila. Si 1st District Representative Paulo Duterte supak sa maong gitawag nga People's Initiative Movement sang dili kuno kini tingog sa katawhan kun dili sa pipila lang. Kapin 2 billion pesos daw ang gitanggal sa National Expenditure Program o NEP budget alang sa Davao City 1st District. Sa 500 million pesos nga habilin, nakaalokar na ang 300 million pesos niini sa DPWH building project. Busa ana na lang sa 200 million pesos ang budget alang sa mga Davaoenyo karong tuiga sa District 1. Wa usab daw siya mahuraw nga makuhaan ang iyang pondo para sa iyang distrito. Apan, ang makaluluoy daw, mao mga tao nga mibutar kang President Ferdinand Marcos Jr. Duna sab daw siya nadawat nga impormasyon gikan sa matud pa reliable source nga gihangyo na ang mga senador nga dili na mohatag og proyekto sa iyahang distrito. Giawhag sab ni Congressman Duterte ang mga Davaoenyo nga dili ibaligya ang mga pirma o boto bugti lang sa 100 pesos o 10,000 pesos. Gikuhaan sa GMA Regional TV ang bahin ni Representative Migs Nograles apan wala pa kini mihatag og pahayag. Hinuon magpabiling abli ang GMA Regional TV sa ilahang tubag. Samtang sumala sa usa ka political science professor nga ugaling mapamatud-an kini usa kuno kini kapag pangilad sa katawhan. Now if that is the case, hindi ito authentic na people's initiative, no? Kasi may halong panloloko na to. 'Di ba? So bakit hindi na lang nila i-explain no kung ano yung papalitan nila sa Constitution, and then with that no tanong nila yung tao kung gusto talaga nila ng People's Initiative, and yun no pwedeng doon na lang nila makuha yung consent of the people. Pero referendum. Parang gano'n, no? Parang referendum ang labas. Pinaagi sa People's Initiative, mao daw ang pinakadugay nga pamaagi o proseso aron usabon ang konstitusyon. Itandi sa Constituent Assembly o Constitutional Convention. Apan, dunay direct participation ang katawhan pinaagi sa People's Initiative. Start naman kasi ng People's Initiative is kailangan muna natin yung numbers, di ba? May required number kasi siya. No? Once na makuha na natin yung required numbers, diyan tayo gagawa no, ng ating proposal, ano yung mapapalitan natin. And then pag meron na tayong proposal, may draft na tayo, doon na ngayon papasok yung plebiscite. No? Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.